Kapitolyo mihatag na usab og ayuda sa ikaduhang batch sa mga habal-habal driver sa lungsod sa Compostela ug Liloan. Detalye sa report sa Ronato giri pinagi sa pagpamati ni Katropa Grigi Magdadaro. Live report. Yes, ang kapanan sa probinsya Sugbo mibalik dito sa lungsod sa Compostela og Liloan kagahapong adlaw Agosto 18, 2026 aron padayon nga mga purpod og fuel og rice assistance sa mga balabal driver. Not ning padayon karong pagsakan usab sa presyo sa gasolina. Si Governor Pamela Pambray 4 mo'y nangulo sa lain usab nga hugna sa pagpangpurpod. Din maabot sa 1,532 ka mga balabal driver ang nakapahimulo sa lungsod sa Compostela og 1,991 ka mga driver sa lungsod sa Liloan matag usa na kadawat og tag 3,000 pesos nga cash assistance og nabuo ang kilong bugas gikan sa sudno kagamhanan sa wahing pagpangapurpod musumada na ngadto sa 6,361 ka mga driver ang natagaan og hinabang sa Kapitolyo human sa unang pagpurpod niadtong Agosto 11 din mabot usab sa 1,348 ka mga driver sa Compostela og 1,500 sa Liloan ang nakabenepisyo. Mapasalamaton si Compostela Mayor Felix Jorquinho ug Liloan Mayor Doc Frasco sa tabang gikan sa Kapitolyo nga ilang gihulagway nga haom ra usab nunot niini karong padayong pagsaka na usab sa presyo sa gasolina nga nakapektar sa mga balhabal driver. Ang bugas nga gihatag gikan sa bigay bigas sa masa program nga gipunduhan pinagi sa Local Government Support Fund kon LGSF sa Department of Budget and Management diin ang katuyuan mga paghatag og bugas sa mga kwalipikadong benepisyaryo sama sa mga balhabal driver. Sa iyang bahin si Barikwato ng butyag ang mga balhabal driver ang ayan na usab nga tagaan sa mga ayuda. Sanglin sila usab ang naghatag sa mga komunidad og transportasyon sa katawhan og produkto nga nakausab og tabang sa paglihok sa ekonomikanhong kalihukan. Sa ato mga katropa diha nga nagkalubog og naghanap ang pananaw, inom kanunay og Vision X Plus of gel capsule gumikan kay kini kompleto sa mga phytonutrients nga mopektar sa itong mga mata. Ano na kini lutein, beta-carotene, vitamin E ug zeaxanthin alang sa usang Pilipino para sa Pilipinas. Kaya katropa Gregi Magdadaro, XFM no. XFM report. Cellphone Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.